unsay bilis sa kagahapon. Matag aginod sa madalas agon nga panahon. Nabilin uluta sa tunog nga lumalabay. Wala na'y pagbalik bisan sulag mang kaagi. Hinoon mitali na kining mga anib sa kasakit. O gininamitik na lang sa mga paghandong. Tiya sa baba sa alimungawang panghikalimot. Timailan sa natinga ng kahimungawong sa maanindot nga hugna buylog sa karon. Mahiyo yun nga kita sa dili at dunay paghingilin. Kay balaod man karon mahimong ugma. Ning yuta wala man gayoy dumalayon. Tanan maanod nunot sa bulog sa panahon. Gani ang minahal mahimong way bili. Kay biya man tanan lagi kay yutanon. Ito sa laing kalibutan kini tulog karon. Kay walay na ibalik nga nagkahinugilon. Sugilanon sa atong pagbaktas kung matarong. Pumatasang nakapagitip pahiyom sa uban. Kay gugmang mibantaw gikahatag sa mga sikaingon. Mauday mo lungtad isip handumanan. Ang matudom nga ato lamang inuslan. Kay dito unya sa kinalabwang hukmanan. Ang kabahin sa kinabuhi pagatimbangon. Mauman kung unsay bilis sa atong kagahapon. Mga kabalak, pwede na ka mo send o request o balak sa atong messenger account o ako kining pagkabasahon. Ayaw kalimti ang pag-like, comment o share sa atong video. Daghan-daghan kayong salamat sa inyong suporta.